Duha ka naglahing bypass operation gilusad sa operatiba sa Timbog Police sa Davao City. Usa sa mga dinakpan, personahe pa sa City TMO. Aniya ang report. Gikonsiderang high-value target ang nadakpan sa operatiba sa Timbog Police kinsa usa ka empleyado sa gobyerno atol sa gikasang bypass operation sa barangay Timbog proper kaganihang kadlawon. Dinakpan gilang si Eugene Labor, sakop sa City Transport and Traffic Management Office sa Davao City. Government employee, member ng City TMO, Davao City. Considered as high-value target. Nakuha sa posisyon sa dinakpan ang tulo ka sachet sa gituang shabu, ingon man mark money. Dugay na kunong ginamonitor sa otoridad ang suspect. Gani, gamit pa kuno niini ang giisyu nga motor kaniya sa iyang pagpamaligya og shabu. Kilala na rin natin yung kanyang sasakyan. So parang makonsider natin na bukan na lang siya. Yung daan na lang, ganon. Nakurat ang City TMO diyang nasayran ang pagkasikop ni Labor. Ilabi na nga 12 ka tuig na kini sa serbisyo. Sumala pa ang aktibo kini nga basketball player sa ilang opisina og troubleshooter sa mga traffic situation sa syudad. Sa mga past na drug test ni sir na naka-appeal na. Naka-appeal man na siya. So far ang result. Okay man so far ang result nila. Gawas kang Labor, nasikop usab ang kapartner niini sa mga illegal nga binuhatan atol sa follow-up operation nga si Eileen Vidal. Magkasosyo ito sila dalawa ni Labor. So yun ang nangyari kagabi at yun nga, na-timing natin silang dalawa. Ang duha, wala na mihatag silang kabahin kinsa magatubang og kasong pagsupak sa RA 9165.